Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindin, 29 anyos, nagpuyo sa AS Fortuna, Banilad, Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, sugdo nako sa dihang nakadesisyon mis akong late live-in partner nga magtipon. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-ipon na ta? Udin. Taon-taon naman sa ta. Unya, nahanap ta sa saktong edad. Ah, sige. Okay ra na nako. Okay ra nimo nga nag-ipon ta bisan wa pa ta makasal? Ooy, ganun di good. Salamat ha. Nga nakasabot di ka. Asa raman ko doon yan ng kasal ba? Kung doon na natay matigom, di ba? Swerte di ko nimo din. Og salamat kayo sa imong pagkamat sinabtanon. Magpalit tag motor? Unta. Sige. Pwede ra para dilisad kaayo tahago sa pag-commute everyday. Total, parehas naman ta nga nagtrabaho o gusarsay atong trabahoan. Mao bitaw. So unsa man? Okay ka kung 50-50 ta? Pwede ra, uy. Mas maayo tingali kung straight cash na to aron way labad sa uba. Masabitay akong nahuna. Nya sa man? Asa man nato ipanganang motor? Sa imo lang. Okay ra? Oo, uy. Nak, pagpakasal na lang mong Ariel, uy. Ano man pa mo'y plano? Ipon-ipon ra ng inyo? Ma, naami plano, pero dili pa karon. Kanos aman di ay. Kung doon na nami igong tinigom, ma. Ha? Mubalik kag tukar? O mahal. Kuan lang good. Every weekends lang. Gimingaw sa pagtukar good. Unya, ano gun pa kang kita? Ikaw good, mahal? Sige, aron na asad tayo lingaw every weekend. Muban lang ko nimo ha, kung asa ka mo tukar. Sige, mas maayo pa. Kumusta naman mo din, uy? Karon pa kita makita-kitang balik ninyo ay. Maulagi, Wilma. Unsaon nga nabisi manggod ko sa trabaho? Lagi. Kay last na tong kita, no? Kato pa man tong last tukar ninyo sa banda, uy. Duha ka tuig naman tingaling nakalaban. Oo, murag anak giday. May gani kay gisugtan ni Mos Ariel nga motukar og balik mo. Ay nihangyo man, kay gimingaw na kuno siya. Ako lang sang gitugtan, oy. At least karon na siya laing source of income, di ba? Dili pareha sa una nga nagsalig ra gyud sa tukar. Mo to nga pag pandemic, wa gyud hinuon siya source of income kay wa may tukar. Bawal man ang tapok-tapok ato nga time. Mao gyud. Guys, magsugod na tagtukar sa first step. Ay, magsugod na ko niya, may. Diyan niya. Yes, sige ba? Sugod na ta. Kahapi ko di mo ron. Nalipay lang ko ay kamahal. Kaya after 2 years, nakatukar siya ko balik. Passion man gud na nimo ang motor god. Mao lagi. Og thank you kay mahala. Nga nisugot ka. Ngano di man sa kuno musugot no? Ang ako ra man gyud to ba sa una, nga okay ra man ang motokar ka. Pero dili maayo nga anha ra gyud ka mo focus niya. Kay dili baya na magsige-sige na tukar-tukar, dili stable ang kita. Mao lagi. Nindot siyang buhaton lang gyud og sideline. Basta ha. Basin pod baya, mubalik na sad ka anang sige nimog inom ha.
Di lagi mahal. Bantay bitaw. Ay, mahal. Oh, Ariel, hubog ka. Nakainom lang. Pastilan baya ni mo, uy. Unya ni drive kag motor. Bisag nakainom ka. Mahal. Wara man ko maunsa, God. Duka na kay ko, mahal. Nga na sige, katuog na. Kuhaan na lang tikag ilisan ni mo aron makailis ka na. Uy, hapit naman di ay udto. Hala, nasubrahan man ng tuog na mo, uy. Mahal. Mahal, bangon na. Hapit na udto. Mahal. Uy, mahal. Bangon na pa. Ariel. Ariel. Mahal. Oh. Hala, kabugnaw ko ni mo. Mahal. Mahal. Hala, ginoo ko. Ariel. Ariel. Mahal. Namatay gid si Ariel. Gitry baya siya og CPR ato pero wa naman mada. Kay nang lagom naman ang iyang mga tudlo. Mo ilang pagtuo nga giatake si Ariel samtang natug tungod sa grabing hago niya straight iyang inom. Kapila baya gito nako siya gibadlong pero di man gid maminaw. Gawas sa sige niya inom, dili sad healthy ang iyang mga panganon. Sakit kay sa akong buot nga sa kabata pa niya. Gikuha na siya sa labaw makagagahom nako. Unya, Condolence din. salamat day Wilma. Kano kung Ariel, sa'yo man kayo siyang gikuha. Lagi uy. Sakit kaayo sa dugahan nga wa na siya. Pagkakaligon lang yun din, ha? Ni Arami para nimo. Salamat day Wilma. Karon nga wa naman si Ariel, nak. Ang sa may plano nimo. Mubali na lang tingali ko laing abangan ma. Sakit man sa dughan gud kung padayon kong mupuyo sa among giabangan. Maghuot ang akong dughan nga mahinumdum niya. Tindin, anak. Ha? Mayo ni mama na kuti nga, ipaanhi ka kay kuha na ang motor ni kuya. Oh, Kay si iya man nakapangan ang motor. doon kadiyot lang sa ha. Oo, bitaw, sa iyang nakapangan ang motor. Pero to nga, bigbayad ato motor ni Ariel. O maingon ni mama ti nga, kuhaon ko ang tanang butang ni kuya, gikan ni mo. Kay, kami kuno ang dunay katungod ana, kay di man kuno mo kasal ni kuya. Unsa? Hala? Ano mang hilabot man taon sila, anak? Uy, nga, man sila natampo, anak. Dili man sa paglinaog no. Pero ano mo, diretso man sila desisyon sa ubang butang. Nga dili man mo konsulta na ako. Grabe giday, Will. Wag mo abot sa ilang huna-huna nga pwedeng gitungaan na mo ang mga butang nga nakapangan kang Ariel. Uy, i-fight na, day, uy. Di ko sure, ha, pero murag, naa naman tingali right sa mga partner ron nga nag-live-in o pila ka tuig bisag wa makasal. Tinuod ka, day. Murag na ako'y nadunggan bahin, anak, day. Pero mas maayo gyud tingali nga ikonsulta na nimo. Maunta ni gusto na akong i-fight ron. Kay okay man kung hatagan silag bahin. Pero murag lain man gud ka ay pamation. Kay murag gikuhaan ko nila og katungod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana.
Tinuod ba nga naanay rights bisag live-in partner lang mo, unya wa mo makasal? Kung tinuod man, pila man ka years ang angay nga nag-live-in aron naana kay rights sa imong partner bisag dili mo kasado. Ikaduhang pangutana, unsa sad ni nga rights ka attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mo bayad ang usa ka butang unya dito lang nakapangan niya? Ikatulong pangutana, na ako'y na istorya nga nakakuha siya og burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyang partner bisag live-in lang sila. Doon na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance sa akong partner bisag dili mi kasado? O pwede ba gihapon ning makuha bisan pa man og nalubong na ang akong partner? Ikaupat o katapusang pangutana, gitungaan na mo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyang mama ang motor kaysa ila ko ning anak, kay lagi nakapangan kini niya. Unsa may katungod nako ani? Kung doon naman ko'y katungod, unsa may kinahanglan na akong ipakita aron maunuran kog rights bahin ini. Dili man ko laog, pero gusto lang ko nga i-fair lang gyud pud unta nila ang sharing. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, din. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course sa mga medical nga mga pangutana og mga problema ipadagyod na dayon kay si Dr. Obra man ang mutubag ana naman si Dr. Rene Obra a medical doctor. Samtang ako licensed bar passer no LLM charos no asa ka abogada. Muna, mutubag mi aning yung mga pangutana, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo, ay mog kabalaka, kay madawat lang na namo, kumpleto lang ginang mga detalye mahimuan gyud nagdramas kahanginan paabot lang gyud gamay guys kay usahay di gyud lalim no ang paghimog script pag-record sa ato ang mga artista mo na big shout out kanila unya daghan sa kitang madawat suwat pasalamat mi kay it means to say dako ang inyuhang pagsalig namo no so keep tuning in keep listening kay basin sunod semana no ugma ba inyo nang suwat ang inyuhang mapaminaw pero thank you kaayo for writing and a big shout out big thank you sa ato mga artistas kahanginan ato ang mga script writer, director, spinner, lineman, sound systems nato, tanan editor, everything. Thank you ninyo. And big shout out sa ato ang mga avid listeners from Luzon, Visayas, Mindanao ug mga naminaw nato sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. Og big shout out, big thank you and sending my biggest love sa tanan akong mga likers ug followers sa ako ang Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay sa ato ang programa. And hinaot unta nga kung magkakita naman gid mo sa akong naong no, magkakita ay mangganita somewhere. Dula ko no so that I would also know nga listener day mo nako ha. And ato ang letter sender kay taga si Dindin, 29 years old from AS Fortuna Street, Banilad, Mandaue City. Hello. Cap Greg, no? Ang Cap Greg, yap, akong babe. Cap, mayong pagpaminaw nimo din ha, no? One of the biggest barangays, pero one of the most hapsay and most peaceful under the leadership of Cap Greg Yap. Maayo jud kay ni Cap Greg. Ako mo vouch ko ani niya. Dugay na kanina kong kaila hello ninyo. And nangutana ni siya nga kabahin aning ka-live-in no og mga katungod sa ka-live-in. Naba ko ni rights man ang unang pangutana. Nabay rights bisag live-in lang? Wa mo makasal og tinuod man pila ka years dapat mag-live-in. Aron naay nay rights ang imuhang partner bisag dili mo kasado. Okay, wa gyud rights ang live-in partner. Why? Because the only provision in the family code refers to or pertains to marriage. Meaning ka ng mga naminyo na.
benefit of marriage. Live-in or common law partnership, the only benefit or rights nga ginahisgutan sa balaod is with regards to their property relations. Kay wa man mo'y obligasyon, kay wa man mo'y gipirmahang kontrata, wa man mo'y aido, wa man mo'y gipirmahang marriage contract, so wa gyud mo'y rights, no? Only lang na tungod sa inyong pagpuyo kung nakapundar mo og mga kabtangan or properties dinha ragyod. Usa ragyod na akong makita no nga balaod sa family code nga mohatag og katungod sa or ni discuss ug unsay katungod sa babae ug laki who are in a common law relationship or nag-live-in. Unya kana siya it pertains to unsay contribution sa usat usa nga iko na siya nga di na siya conjugal partnership, co-ownership ang tawag ana o dumaumao ra gud no, pero co-ownership na nya magdepende sad na kung unsa puy status sa estado sa inyong pagpuyo no, nga way benepisyos kasal. Kay nganong wa man mo nagpakasal kay wa lang yun pero single mong duha kana co-ownership. Pero kung pananglitan nagpuyo mo kay naay usa di pwede kay minyo kana lahi na siya. Lahi pug tratar ang balaod na to ana. Ikaduhang pangutana, unsa man ni nga rights kaha attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangalan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mog bayad ang usa ka butang unya didto lang nakapangalan niya? Munay nakalisod. Why? Because wa man kay katungod nga manunod niya and wala po'y proof to show that you are co-owners of the property unless na akay dokumento to show nga pagpalit ana no, imo barong kwarta na kay mga withdrawal and everything, then you can assert half of that property to belong to you as co-owner of the property. Otherwise, the law will treat it nga ang tag-iya ra ana kung kang kinsa na nakarehistro. Maunay nakalisod kay kung minyo pa mo maski pag sa imo pa ng partner nga laki bana nakabutang unya gipalit na no, or gipanag-iya na niya tatong single siya or gipalit na sulod sa kaminyoon conjugal siya maski pag single ray nakabutang dinha. Dako kayog difference no, because the law, the state encourages union, marriage no, mao nang dili gyud ipariha kay kung ipariha para nimo taga nimo katungod ang kanang live-in na way magminyo lisod igawas sa kaminyoon, di ba? Ikatulong pangutana, na ako'y na istorya nga nakakuha siya burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyahang partner bisan live-in lang sila. Do na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance ako ang partner bisan dili mi kasado o pwede ra gihapon ning makuha bisan paman og nalubong na ang akong partner? I don't think gihatag to sa iyaha because live-in partner siya. Most likely gihatag to kay naay anak kunya gihatag na as guardian. Dili nga kuan. So ang tungod kay naay anak, ang anak manunod man, heir man, beneficiary man, pero dili gyud na ihatag kay di man ka ang wa man kay katungod anak. You don't rise higher sa status sa usa ka legitimate nga wife. Sorry lang gyud. So I don't think makakuha ka unless na amoy anak kay ang anak makadawat. Heir man, beneficiary. Ikaupat og katapusang pangutana, gitungaan namo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyahang mama ang motor kay sila sa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangalan niya. Unsa may katungod nako ani? Kung do namang ko'y katungod, unsa may kinahanglan na kung ipakita aron maonoron ang iyahang rights bahin ani kay dili man siya laog pero gusto pud niyang i-fair sakto sad no, kay kung naka-contribute sad ka no, well you can invoke Article 148 of the family code and say nga kung common law partnership mo i-assume na siya nga co-owner mo ana nga property, so i-prove lang nimo nga nag-live-in mo unya and other documents siguro to show nga nakay natampo sa pagpalit anang motor or other properties baron ninyo no, or suryaan ninyo klaro po ang imuhang mama kay akong suggestion na ibaligya na lang ng motor unya ikwarta na lang ka na ninyo para walay samok no, or kung nakay documents to show nga nakadata baron ka sa maong pagpalit anang motor so nakay tampo ana and the like. Pero you can invoke Article 148 for common law relationships. Kay kabahin man sa kabtangan kana na may provision ang balaod na to ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handum!
manan. So sa kaaw. Bakit ba kanya buhay na Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapalaran. kaya ligaya lumay sa pag-ibig may bigong tagumpay. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Merkining sa kalalaki nga taga Malay-Balay bakit nun. Ang tumatatampo nagdasangan niya, Rene. Makigbuwag na ko ni mo, Rene. Ha? Nga naman day. Kung sa may hinungdan nga makigbuwag ka man ako. Wa na ko ganahin ni pagpuyo, ah. Maumubiya na ko dinis ato. Wa na ko'y kalipay uban ni mo. Unya, ang atong upat ka mga anak. Kung saan naman lang ni. Bahala na ka kung saon ni mo. Basta kay makigbuwag na ko ni mo. Day. Pa, dili na day tumubalik si Mama. Dili na anak. Wa na day mi Mama ini, pa. Sige lang. Bahala ugwa si mama ninyo. Niyaman si Papa. Pinangga man ta mo. Rene! Oh, Rene! Si Lola pa nangita ni mo. mura man isig na suko. May tuyo ka, ma? Ni ako, kay kuhaon ako nga akong mag-aapo. Ha? Nga naman, ma? Eh, puwag naman mo sa akong anak. Ayaw ko giing na nga makabuhi ka ng akong mag-aapo. The construction worker karaman. Mo ngayon pagsupak. Kuhaon ko ang akong mag-aapo. Aron naa sila maayong kaugmaon. Tagay ba, bay? Bay, ay pala, bay, ubog na kay ka, oh. Ano na itabo manin ako? Gibuwagan ko sa kong asawa kay wala sa kalipay. Uban ako. Sige lang, bay, sige lang. Kitang tanan naam yung mga problema, ba? Pero grabe ni nga ako, bay. Human ko biyahe sa kong asawa. Ikuha sa akong ugangan ng akong mga anak. Wala ko'y kalipay ni bay. Paminaw na ko ba ya? Para na ako ba, no? Maayos nga tuwa sa imong ugangan ng imong mga anak ko. Kay, kung na sila uban mo, di ni mo sila maatiman kay trabaho mga. Mao ngay kagool. Makakita ba lagi kaglaing babae? Bay. Kumusta na mga bay? Dili pa kayo okay, bay? Ako pa mo, no? Mangita na nagkaglaing babae. Asa man sa kumangita? Tamoy daghan sa Facebook, good. So, ay lang, good. Basin day, nakay kasinapot.
Mura gusto nga akong amigo. Kinala na tuod nga mangita kong laing babae. Aron malingaw ko. Gusto. Soya na akong pangita sa Facebook. Uyala, may reply man ang kinganlan og Marjorie. Ako siyang chatan nga makikita ko niya. Oh, Hi, Ren. ikaw si Marjorie? Nga no di ay? Kabata ko nimo. Pila imong edad? 21. Ay, Ginoo ko. Kabata pa din nimo? Pila man edad mo? 30 City na. Dili man ka mailhan nga 30 city, uy. Salamat. Ang mga unsa ta? Aron nga magka-istorya tag maayo. Buwag di kasi mo asawa? Oday. Ugang akong mga anak. Tuwa sa kong ugangan. Unsa may hinungdan nga gibuwagan mo kasi mong asawa? Wala siya gugman ako. Nagaingon anak no, kadili magkasinabot. Magyud. Mabitaw nga misuway ko og pangita og babae nga akong ikasinabot. Ikaw unta to. Nga naman, kanahan di ka na ako. Ganahan unta. Pero saon man nga bata pa man kay ka. Bata ko, pero may anak na ko, uy. Ha? Ha? Unsay may anak? May usa ko ka anak. Napamabdusan ko sa kong uyab. Ug wa siya manubag siyang gibuhat na ako. Mao ba? Og parehas ni mo, nangita sa kong lalaki nga magmahal na ako. Unyag maingon ko nga mag-ipon ta. Musugot ra ka? Musugot ko. Basta pangbaon ko nimo. Ingon man ang akong anak. Sige, mag-ipon ta. Ha? Mag-control ta? Ugang, kay daghan akong anak ko eh. Gang, dili ko uy. Ha? Gusto ko nga may kaugalingon kitang anak. Gang, Basta, dili ko mag-control. Gusto ko anak. gang Marjorie. Gang, maayo kini anak ka. Nako ibalita nimo. Ha? Unsa man na, gang? Wa na ko rigla ha. Kung mao na, may umabot na tang anak? Oo. Ang pingi na ha? Aray. Gang? Gang? Nansa ka? Gang, sakit kaya akong tiyan. Ha? Uy, basig mga anak ka na. Kadit ha kay... Mangita ko ga makabantay ni Inday nga imong anak. Aron nga, badate ka sa ospital. Kumusta na ba si Marjorie? Nakaanak na ba ka siya? Ikaw saan, doktor? Dok! Kumusta kong asawa, Dok? Naglisod siya sa pagpanganak kay na siya UTI.
Ug ang bata sab hinay ang heartbeat. Kinuo ko. Gang, lingkamot taon ha? Niyar ko uban mo. Salamat, Kang. Paningkamot din taon. Himugso ni mo ang atong anak. Okay? Salamat din taon nga naluwas ra ka ug maayo ang imong pagpanganak. Ang atong anak, Kang. Ayaw ka bala ka. Okay ra si Dodong, Gang. Kinala mo pakaligon ka. Aron nga makapauli na ta sa ato. Gang? Gang, naunsa man ka? Dong tabagi ko. Di kaya ko tilog kamot. Be. Atong. Mawa ni. Mawa ang kasakit. Ano maka ni? Ambot ka nun ni. Gang, dili pa ko gusto mamatay. Gagmay pag akong mga anak. Naunsa man ka? Uy, mahitabo ni mo. Dili ka mamatay. Kumusta naman ka? Okay naman ko, Kang. May tingaling ang magpa-check up ka. Aron nga mahibaw ta. Ngano nga, may kalit pa naggahi ang imong tiilog kamot. Ayaw na. Gasto-gasto lang na. Nawa naman, sad. Gang, mujotin ako ha. Ansa man, muli ka karong udto? Di lang kang. Kay kaas kayo gasolina ang motor. Kung mo pauli pa ko karong udto. Sa hapon na lang ko. Sige, Kang. Amping ha. Ikaw sab, magamping ka din niya. Na ikaw ni bala sa mga bata ha. Ayaw ka bala ka. Ako ning ati manon. Labi na gining junior ni mo. Gutom na gida. Noon, dol na ko sa amo. Maayo unta kung nakaluto na ron si Marjorie. Mihingaw man. Gang! Gang, ni anak ko, Gang! Inday? Ano man ka? Anong mihilak man ka? Ay, matis mama ni mo. Natog! Di mo mata! Ha? Gang! Gang, unsa na itabo ni mo? Gang! Kinuha ko. Tubog na niya. Gang! Gang! Gang, pagmata! Gang! Gang! Kinuha ko. Wala maginawa sa Marjorie. Patay na siya. Gang! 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 Ganun na tabo manini mo, Gang! Ganun na tabo manini mo nga mayo pamagas pagikan ako. Marjorie! Wa ko mahibaw kung unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Kay bugnaw na kaisa sa akong pag-abot. Kung tinuod man gani, gamay kalag ang tao. Gang Marjorie, kung asa ka man karon, akong isaad nimo.
Nya mahalon og panggaon nako ang mga bata. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagin ni Rene nga taga malay-balay bukid nun. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit kalikulan, kapalaran. Sa pag-ibig may bigo, tagumpay malaman. Ang mong kaagi gibata na dawa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-lain kaagi sa kinabuhi, yung naglibot sa sakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood.